Malipayon ako sa imong sabakan. Ang lumulupyo, ang lumulupyo, maabi-abiho. A few moments later. Guys, good morning. Ang huluan ag sa kada ni Bibi kay mulaag. Nang nagiga laag. Ang kuanan kay may lukluk daring mananap, delikado. Akan tunot. Sabi. Dasang kapuhan be. Imong sandiganan. Kani, di na ibutang na to. Butang ada naman naglampin kay nipis ra maglampin. Okay. Okay, bukat na ibutang rin po itong samot no. Okay, wala man na ibili na. Tara man dadun. Kay aroong luag. Kaya sa mo input na itong kalit, hadlag ka ng pagboy. Kaya dapat na itong lubot. Wala. Wala ang nami. Ito may munisipyo. Plaza. Plaza. Address Plaza di Alicia. Tara. Tara be. Ato ro to. Ako ikot. Ato yung katari. Laag nami. Excited ka jo. Tara yung embak rin na. Baliktad man dahil ni. Dapat ako yung una. Pasaan na? Pasaan yung bugat man. Pasaanin ko ng siri. Tara. Pasaan na lagi mong saksanan, be. Tara ka, be. Whoops. Whoops, sinahinay. Uy, traffic. Yan pa. Pasaan ng laman. Dara, day. Tara. Yehey. Nami, kaya kamang bata lang ka-excited mo laag. Ito, batang gamay. Laag nami, nasud na mga batang gamay. Walang kuha tong pum kay piit. Damo ikin si Bibi, hagbong. Labay me. Kirin tawag tanong sang kahulo, uy. Ya, Dalton. Ano na, be? Nagbagtak man, be? Ha? Nagbagtak man. Ada ta. Kau anak kada to ini gabot. Hindi ko anak kada na. Tumidod to. Uy, namuwak na ilang mangga dari tirdi, ah. Kuan, Carabao man siguro na. Carabao mango. Para mong center. Infirmary. Dana, nada na eh. Luoy, aga mong center dari guys. Di kompleto ag kuan, di kompleto ag mga laboratory. Yung pa-laboratory ka, dugo ra. Sa mga beres. Laboratory mo ra. Umaday na muwak, abi ko buwak. Kuan man di ay. Kanang na ay, udlot. Napiki, abi ko buwak. Udlot. Lalo, ilang mas Dr. Jose Rizal. Lagatang pambansang bayani. Miwang na ako no yung stiri. No ilang mon. Maka doon. Ito. Ngay kamang bata diha, ampay man silang lakaw-lakaw. Dari, pwede mo durog kwarta kay na may mga machine to. Kana mga ATM nga daghag sa dana mo na, paslak ko man diha. Namis munisipyo Larinda. Katon, naraman mo na plaza nga. Lami at bangsa adlaw umo sidlak. Sana terol sahon. Sa apil. Uy, ni chicken dong to ah. Ti chicken. Uy. Ay, Dalton. Nadyo nga nagkaniyayag ni Inga kadi katukad agatang sakjanan. Ha? Di katukad agamang sakjanan. May bunga na rin mangga di ah. Gamatoy. Ano, ginagtak mo na? Tun ka to. Nanatas plaza dong. Nantas plaza. Nilamin tag mutungan nas Mr. San. Narong painita ka rin dyan. Karang pampang sa duha. Alas 6 pa. Napay pag alas 6 guys.
Magpatungan na nun. Magpainit me. Ug nanas Mr. San. Ha? Ano nag-exercise ug sa zoo? Usahay na guys, daghan danig tao. Ug hapon, buntag, gamay ra na rin magkuan. Exercise, suroy-suroy. May dali ka na yung mga manggang nagbe na. Hada na magpalandong upalis. Nagbeng mangga. Maganda na ulian na sa una pagbagjo kay grabe man ning upawa. No, sakay na padung ni Ubay. Series padung sa Ubay. Nagpag atus ko ano panoramic. Nagpag atus panoramic so. Mura lagi sa volcano tirto katong isa murag kuan. Volcano katong usa dadto dako di man kita ang masakit das mga dahon. Hoy, labay na gatang kutsidong. To Bye-bye. Amping. Labay na gatang sakdanan. Dalton. Labay ka sa sakdanan. Ay magpakuha man dana. Aguy. Aguguy. Aguy. Anak breakan. Kung di mudagan. Ada ratang ito bang. Malipayon ako sa imong sabakan. Ang lumulupyo. Ang lumulupyo maabi-abihon. Ang lumulupyo maabi-abihon. Sa balaod matinahurun. Unta kanunay. Ikaw. Unta kanunay. Kita iyang buligan. Tumudog alang sa tanan. Uy, halad ko ang kinabuhi ko. Kanimo minahal kong alis yan. Uy, halad ko ang kinabuhi ko. Kanimo minahal kong alis yan. Ito, migabas. Marunong kumaw. Bye-bye, migabas. Amping mo sa itong biyahe pa dong Manila. Manila Dong no. Nag-alikoros meron sa munisipyo. Kantahan na mag-una-una. Pa man sila nang ngabot. Pa man nangabot ang mga trabahante. Kami sila may mukanta dari. Dalton, Inka. Tulo. Dino. Sagad pa wa pa may mga tao dari. Usay og lunas kay magkuha man sila mag-progressing. Kami din naguna-unag kanta og kanang alis siya him. Katun, agan man ni. Aramis Plaza. Hindi na manglab nagsilpon na. Murang na nagunggoy. Delikado manglab ni ni cellphone na. Ilabag agad ang cellphone. Dong no. Ayaw dong ha. Di manglab ni yung phone ha. Para sa ba karang may Ano man? inutbong. Oo, basig na yung mga inutbong dan eh. Dahil lang. Hinahan ko na ng mga buwaka guys. So, kay isabo na rin sa mudaghan. Kana na. Nalasod sa Christmas tree. Hindi nga na siya guys. Forma. Kaya hapit na ang Pasko. Ilan o naman ang designan. Ito pilingin to. Ito po design na to siya. Yung mga Christmas lights. Uy! Sa magilang kawa na may tanong. Itam na naman. Guys, ay kawa. Bito ay kawa, bi. Uy! Ang kawa sa Alicia gitam na nagbuwak. Bitaw. Mata na siya guys, butangan na siya Christmas light. Inig. Hapit nagpasko ka na nalingin. Mura ka na nagsindirela na sud. Uy, turag heart. Tarang nakag ang heart. Dalton! Kana guys, ganahan ko daling buwaka. Kanina, dali raman siya muraghan. Kana kani tangtangan na siya. Manguha ko dani hang isabuwag atos bahay. Kanina nga na sa magpadaghan sa imo na isabuwag dana na. Uy. Naidaghan sila buwag na. Maraghan lagi na dana. Kari orange, kadto pink. Danay daghan. Uy, danay daghan buwak. Wow, nice kaayo.
Wow. Ang dalton wa anak sa una. Sagunan. Sagunan na sige na tagkanta kada buntag. Yeah. Sabo na siya guys ito. Upadong na inig ka December guys kanila ni i-open na nila. Balihan na yun. Sada ni mag-agas-agas ang tubig. Dana, yan na. Sada na pod fountain. Ulbog tubig. Dari kagabi ibiw siya. Agasin man ang tubig. Sagaan arang kabiw lagi. Dag. Hindi ka niham. May butterfly agis ang dahon. Tingin ka kung kuna to. Lami amo tukad to panoramic guys kay way init. Ha? Lami ron tukad to panoramic kay way init. Kukat-kat na turon. At bangla na guys na panoramic na diha. Ano may murag ikog sa iring. Huy, ab naman lagi. Agoy, muuli na ta. Adlaw na nang pakita. Mun pakita Mr. Sunby. Uy, mun pakita Mr. Sun na uwaw man. Na uwaw atang naunhan. Nama adlaw na kaso nasa lipdan mas dagem. Natabunan sa dagem to. Tabunan sa dagem ag adlaw. Uli nami kay pamutong ang adlaw. Patugo na mag-amang gisuroy ito ha. Kani tong patugo naman yung kataan ay ni. Mingaw. Dari. Uy, patugo ng kaso. Kasi panghayab. Tugo din yung magligo ron. Hala. Uy, lamang ka to ang kainti. Ang dagit. So nagamang dondon, Dalton. Yee! Yee! Uli nami. Managligo. Gamang batang iton. Human ako gligo. Mot na ko. Batang gamay. Patugo na kay maligo pud ko. Na na na. Na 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 na. Hihi, kadidi nagbalik. Kadidi nagbalik ka kamang bata. Sunod buwan makadidi na nimo. Hihi. Aralipad sa mong iton-iton. Mas makadidi na kong balik ni nanay. Salamat ka, Anjo, ha? Si Tiri.